Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga G, 29 anyos. Minyo sa usa ka American national apan way anak. Taga Davao del Norte ko diha sa Pilipinas. Pero currently, di ako sa Amerika nagpuyo karon. Mabati ko kining inyong programa pinaagi sa social media. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini ning kahimtang namo karon sa akong bana nga Amerikano. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. I'll have to go, honey. Tuwa na ang bana na kong Amerikano. Yawi. Pasaylo ako, Ginoo. Apan walang kita ko tuyo, nga nawa ang gana ko sa akong bana. Murag ipulaan ako sa among sitwasyon. Murag nag-ihay lami og lakaw sa tagsa-tagsa na mo katrabaho. Matag adlaw, mauna lang ni ang among routine. Puol naman, uy. Unsa ka kung makig-divorce ko sa akong bana, no? Maayo ka, ha? Kay dili naman ko happy sa among sitwasyon. Ay, unsa may akong buhaton, uy. Uy, nayabag ka ng babayana ka? Gano'n makik-divorce ko ka sa imong banang Amerikano? Kay dili naman ko happy sa among kaminyoon, Judy. Anak namang gikuwang himo ba? Tanaw mi Xander, oh. Kanato, sige man away sa pa may mga anak. Pero karon nga may anak na mi, kanunay na may magkabanding. Magkadug-o tungod sa among anak. Oh, maayo mo. Kay may anak naman mo. Panganak na lagi mo. Pila na kumukatoy ka nagminyo. 7 years na kapin. Oh, 7 years naman di ay. Mausa din natingada na mo ninyo yung mga barkada ni Steven. Nga nawa pa mo mga anak. Nga hoy, day. Pinan may edad ni mo ron, ha? Mag-30 anyos na ko, no? Oh, see? Padong nakamulapas kalendaryo, day. Unya, wa pa mo'y anak. Panghanak na mo, oy. Ay, kung ako pala'y matuman ay, ganahan na kay kong makaanak mi. Si Steven, nandili makaanak. Dili pa ko na siya ready. What? Sa dili pa siya ready. Dili pa siya andam nga manganak mi. Irason niya nga may gipa-eskwela pa ko no kung mga manghod sa ato sa Pilipinas. I need to work ko no. Ha? Dili na siya mo hatag ni mong kwarta? Aw usahay mo hatag para pang grocery na mo diri sa bay. Pero para tabang sa akong pamilya des Pinas, uy ako nang hinaguan no. Never mas akong nagpangayo sa akong bana ba? Og wa sa na siya makahatag og para sa akong pamilya sa Pinas. Mauna ning kamot yung kung magtrabaho din sa Amerika. Unya? Nga nangingon man siya na nga dili siya ready. Naamanggod sa amoa ang 2 nephews niya, legal custody. Maong dili pa siya ready para magka-baby mi. What? Lokabad na Steven, oy. Pero, unsa man lang di ay nga, nagminyokan mo? Ay, mauga ning gilaay na ko sa among kaminyoon, Judy. Mura man may guwa mo irog, uy. Gikapoy na ko sa among routine everyday for almost
8 years now? Na, kung ako po daan na, oy, di ko, oy. O see? So, nakasabot na ka why I want a divorce. OMG. Wa ko magdahom nga maingon ini ang imong marriage, G. So sad for you. Be happy for me. Nga at last, niabot na ko ani nga desisyon. Hugot nga desisyon nga hatagan ko nagkagawasan ang akong kaugalingon. Nga makagawas aning gapo sa kaminyoon nga dili na ko malipayon. And do you think masagot si Steven? I think, yes. What? Hala ka? Sure, oy? Lagi. So, ayan ko siya og pakigsultirong adlaw. Well, good luck, girl. Thanks, Judy. A divorce? You're asking me a divorce? Yes, Steve. I'm sure you understand me. Our relationship is not working anymore. I am not happy with our marriage anymore. Oh. Okay. Oh, sure. Thank you, Steven. Thank you. Nalipay kaayo ko nga nisugot ra ang akong bana ka Amerikano nga makig-divorce ko niya. Pero diri nga state diin mi nagpuyo, gikinahanglan namo nga mo follow sa ilang guidelines nga usa pa ka tuig ang requirement. Nga legally separated mi, usa pa mi maka-file og no fault divorce grounds. So mao na lang ni gihuwat nako karon. Og nangandam nako sa akong pagpauli diha sa Pinas. Ingon man sa pag-atiman sa pila ka properties nga akong napundar diha sa Pinas. Mga raw lots ug uban pang ginagmay nga properties. Pero since dili man ako ang nag-process sa pagpalit ko sa akong mga properties, ang ako mang mama, so wa pa makapangan sa ako bisan usa sa akong na-invest. Unya, Ha? Igunan na day ang sitwasyon sa imong mga properties? nagbinaro ko uy Judy. Pagkahibaw na ko nga tihik mo hatag ang akong nabana, nangita gidayon ko og trabaho dinhi sa Amerika. Pakyas man ko sa akong expectation nga kon maminyo kog Amerikano, mahayahay na ko kay suportahan na unya ko sa kumabana. O gigamit ko na lang akong kahigayunan nga ni ako dinhi. Nanarbaho na lang ko. Nagtigom og nakapalit og mga properties diha sa Pinas. O giplano ko ng daan nga dili ko gid ipanganak ko ang akong mga na-invest kay ako binahinaguan. Unya in kaso mag-divorce gid mi sa kumbana, dili na ko maglisod kung naka-apelyido ni nako gamit ang apelyido sa kumbana. Maong si mama mo ini process. Kang mama tanangan anang akong mga napalit nga properties diha sa Pilipinas. Unya, unsa man nimo day? Ibalin na pod sa imong pangan. Maulagi na problema na ko ron. Kung pwede ba nang i-transfer sa akong pangan gamit ang maiden name nako? Unya, wa para ba ma-process ang among divorce diri? Ayaw lang sa tingali na i-transfer day, oy. Unya na kung magpa-divorce ka na gyud diha, nga mabalik ka na pagka-single. Ha? Oh, nalipay ko anak nga mupauli ka na diri sa ato. Opa, anak nako for good. Magkaoba na kita. Ay, pasalamat mi anak-anak kay pastilan.
sukad ka lang nga naminyo diha og Amerikano yadto pang tuig 2013. Murag katulo ka lang tingali mauli diri sa ato. Maulagi pa, uy. Kay unsaon, mahal man sa kaayong plane ticket, kod. Unya ako bayang gasto. Dili mo hatag ang akong bana para bakasyon ako diha. Mayroon siyang nagbuwag mo ana Amerikano oy. Daw Modena. Oh, pa. O gipasagdan ka lang diha. Mauli diri sa ato oy. O, pa. Mag-uban na tapuhon diha sa Pilipinas, pa. Di na ako diris kawas pa, uy. Dili na ako makaanto sa akong kamingaw ninyo. Stressed and depressed na kayo ko diri pa. Ngalayo ko ninyo akong pamilya. Oy, pauli. Ayaw pag-antos diha. Mabuhi na lang kita diri sa ato. Basta maningkamot lang yun ta. Opa, mupauli na ko diha. Ikauban ko na kamo nga akong pamilya. Daghan ako og mga plano sa akong pagpauli diha sa Pinas. Ang pagdigosyo, pagbalhin sa akong pangan sa akong mga properties og uban pa. Apan dili kalikayan nga daghan sang mga pangutana ang nias sa akong huna-huna ning nahimo kong desisyon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pwede bang ipangan sa ako ang akong yuta gamit ang akong maiden name bisan dili pa ko divorced? Pwede ba kahani? Kung dili, unsa man ang maayong proseso aron ma-transfer na ang titulo sa akong pangan. Ikaduhang pangutana, if ma-final na ang among divorce sa sunod na mga tuig, unsa ang proceeding sa Pinas para legal na single ko? I-honor ba sa Pinas Court ang divorce decree dire para puhon maminyo ko og lain? Ikatulong pangutana, unsa man ang process ani inighuman sa divorce sa Amerika? Gikasal ko nga Filipino citizenship ko. Karon, nakapagpa-dual citizenship ko. Pwede pa ko ikasal sa lain diha sa Pinas if ma-final ang divorce namo? Ikaupat nga pangutana, what if dili pa ma-final ang divorce pero naa na ko'y lain nga partner? Makasuhan ba ko ani? Gusto naman ko magkaanak kay mag-30 anyos na ko. Unta, inyong masabtan ang akong suliran. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, G. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, punto medical, personal, behavioral, mga problema na sa mga ginadiling droga, mga problema nato sa ato ang mga kaugalingon, problema nato sa mga pabalay, mga kabutangan nato sa atong mga yuta, sa atong karelasyon, sa atong higala, sa atong trabaho, maski unsang mga puntuha ipadagid na diri namo. Of course, medical na mas Dr. Obra, no? Naatay email address nga suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ang ato ang pagahisgutan karong adlaw, taga Davao del Norte ang ato ang letter sender ug gipadani niya ang iyahang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Tawgon nato siya sa pangalan nga si G. Si G ni suwat ni nato kay kasado si G sa usa ka foreigner. Currently, naa siya karon magpuyo sa Amerika. Wow, pero plano niyang makig-divorce sa iyahang bana
Sulod sa 8 ka tuig na nilang kasal, kay na-stress na siya, kay di siya ang priority sa iyang nabana. Gani, wa pa sila'y anak, kay di pa kuno ready ang iyahang bana, nga magkaanak sila, kay naa kini gibuhi, nga duha pa kapag umangkon, anak dining mga Amerikano, mura lagi ning Pilipino batasan ay. Ug dili kini muhatag niya og kwarta akana. Usahay na ag yung mga foreigner ingon ana. Dan rabaho siya aron nga makapadala siya og kwarta sa iyahang pamilya sa Pinas. Og hinay-hinay nga nakapamalit og property sama sa yuta. Pero since iyahang mama ang nagprocess pagpalit sa iyahang mga properties, sa iyahang mama po din nakapangalan dili niya agoy. Unang pangutana, pwede ba ipangalan sa ako ang akong yuta? Gamit ang ako ang maiden name, bisan dili pa ko divorce? Pwede ba kaha ni kung dili unsa man ang maayong proseso aron matransfer ang titulo sa ako ang pangalan? Okay, una nimong pangutana, pwede ba nga sa imuha? Pwede yun. Sumunang natingala kung anong sa imong mama. Dili manggod kay abi foreigner kag apelido, dili nakapwedeng makapalit og yuta. Ang kanang prohibition sa pag-angkon og yuta para na sa mga foreigner, way labot ang katong former Filipino nga nahimong foreigner or nakaminyo og foreigner. Dili gani nimo kinahanglan gamiton ang imong maiden name, no? Pwede gyud nimo gamiton ang imong apelyido, ibutang nimo Filipino born, natural Filipino born, wag man sad ko kakibaw kung nahimo na ba kang American citizen or nagpabilin kang Pilipino, no? Pero pwede magyud nga makapalit kag yuta, dili nimo kinahanglan ipaagis imong mama. Unya, ang katong mga yuta nga rehistro na sa imuhang mama, mas maayo siguro ibalhin nimo, no? Or kung pananglitan man gud imong irehistro sa imuhang mama, pwede siguro mo pirma ang imuhang mama, kauban na lang po ang imong mga igsuon para wa nagyulalis ba. Mupirma sila og kanang kasulatan, kanang gitawag na deed of trust, meaning ang pasabot mo gud anang deed of trust, salig, pagsalig, giintrigo, mupirma ang imuhang mama nga ako, dili gud ako'y tag-iya ani, giintrigo ranis ako gipangan ranis ako ako raning gikuptan, unya mas maayo pud nga mupirma pud imong mga igsuon nga moangkon pud nga moangkon ni nga dili gud si mama ang tag-iya ana, si G gyud. Unya, kung pananglitan, mawa na among mama, kaning mga yutaa, i-enumerate na to, no, nga na sa kasulatan, wa ni say labot sa pagbahin-bahin namo kay ang tag-iya ani, amo ramang igsuon si G. Pero ako, like I said, ganun mag-ingon anak man ta, maglabad man ta, nga, pwede mangyud kaayo na nga sa imuhangan. Okay? Ikaduhang pangutana, if ma-final na ang among divorce sa sunod na mga tuig, unsa ang process sa Pinas para maligal na single ko? I-honor ba sa Pinas court ang divorce decree dere para pohon makapangasawa ko uglain? Okay, una sa tanan, wala baya gyud tay divorce diri sa Pilipinas. Pero naatay annulment. Pero gi-recognize pud sa ato ang family code o sa ato ang civil code nga naay divorce sa mga nagkalain-lain nga nasod wherein maapektado pud ang usa ka Pilipino nga nakabana og foreigner or citizen ana nga nasod sama sa Amerika. So, ang ilahang atong balaod gyud nag-ingon nga although wa tay divorce, pero kung ang usa ka Pilipina sama ni G naminyo og taga-Amerika, unya na divorce siya didto or gibuwagan siya didto, unya tungod sa kanang maong divorce, ang ilahang balaod nagtugot nga ang katong foreigner pwede nang maminyo, di man pud fair nga ang Pilipino natanggong
tungod kay ang iyahang balaod, tungod ang balaod sa Pilipinas di mo tugot og divorce. So niingon ang balaod nga pwede pud siya maminyo. Okay? Now, ang atong buhaton ana dili annulment but recognition of the divorce decree. So, ang katong foreign divorce nimo nga to sa Amerika dalho na nimo diri sa Pilipinas ug mo file gapon tas korte ug atong ipa-recognize na siya sa korte para maanal ug matangtang na pud na ang imuhang rehistros kaminyo on diris Pilipinas. So recognition of divorce decree, dili annulment ang atong i-file. I-honor ba na sa Pilipinas nga court? Yes, i-honor na siya provided nga mo follow ta sa procedure. Kana galing sa una, red ribbon, kay ipa-authenticate na to ang dokumento nga tinuod yun siya nga public document nga gi-issue sa government sa Amerika. Kana, ang gitawag na to, kana karon apostille naman. Ikatulong pangutana, unsa man ang process ani inighuman sa divorce sa Amerika. Gikasal ko as a Filipino citizen. Karon nagpa-dual citizenship ko. Pwede pa ba ko ikasal sa lain dinha sa Pilipinas if ma-final ang divorce namo? My answer is yes, pero dili automatic. Kinahanglan, like I said, ipa-recognize sa nato ang divorce decree, unya ang katong imuhang marriage certificate para makancel to, unya pwede na kang maminyo og balik. Pero og ang balaod sa Amerika imuhang gamito, no? Adto ka sa Amerika magminyo sa tinud-anay lang, pwede jud kang maminyo na didto. Okay, sa balaod sa Amerika, American citizen ka, sa ilahang balaod, wa naman ka na minyo, pwede ka dito magminyo. Pero di ka diri pwede magminyo until kay lain-lain manggod og balaod, no? Dual citizen, ang balaod sa Amerika mo follow nimo in so far as you being an American citizen. Pero sa imong pagka-Pilipino, ang balaod is Pilipinas ang sundon. Ako para walay labad kay total I think maayo naman kag trabaho basin sad na kay makuha from your divorce. Ipa-recognize na lang na diri sa Pilipinas, magkinahanglan ta og abogado. What if dili pa ma-final ang divorce pero na ako'y lain na partner, makasuhan ba ko ani? Gusto naman gud ko nga mag-anak, kay mag 30 years na ko. Unta inyong masabtan ng akong masabtan. Ako kasabot ko nimo, no nga dugay na gyud 30 ka, 40 gani ko, ayaw kaguol ana mga anak pa ka. So ayaw pagdali og ayaw pud og pagbuhat og mga butang nga madaot na hinuon ka. Naamang gud nay proseso tanan. Ug dili pa ma-final imong divorce, ako di gyud ko motambag nimo maski dinha sa Amerika or diri sa Pilipinas nga manganak ka or mamabdos ka wa pa ka ma-divorce. I don't think madugay ng inyong divorce kay dali ra man kanang divorce dinha sa Amerika. Di lang mo magkasinabot, mag-grant na mangyud na. So siguraduan na lang gyud na nga ma-file na nimo no ang imuhang divorce dinha usa ka manganak or magpaanak anang imuhang bagong kasintahan, bagong kalabtim, bagong kapikas, no? Ayaw na lang dungagi og sayop kay ang balaod manggihapon na maskig asa pata, no? And then maskig sa Amerika lang, no? Imuhang siguraduhon kay total American citizen man ka. Ug gusto gyud ka, pwede naman ka maminyo din sa Amerika, hindi ka human sa imuhang divorce. Di lang ma-honor ang imuhang kasal sa Pilipinas, imong second marriage, until ipa-recognize nimo nga na-divorce na ka, unya magminyo kag balik diri sa Pilipinas. Okay?
Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Stay safe mga sukintig paminaw. Handumana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Andrea. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kapag ako ay nagmahal. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa na siyang kaagi karon mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa San Carlos, Negros Occidental. Ang atong magkatampo nagdasangan nga Andrea. Dahil mabdus ko. Oh, unsa? Ako yung na nga. Wa ka mo inamog pills. Dahil Ibaw kang di ba ko andam sa obligasyon isip o sa kamahan. Wa ba ko matagbaw sa kong pag-aulitaw? pero ato ning tinuyuan. Ato? Ha? Ing nahinuon nga tinuyuan ni mo. Tuyo gini mong magpamabdos na ko aron anak na ko magapos ni mo, di ba? Dahil Ipakuha na ba ta, ha? Pero kung di ka, ang problema na ni mo. Barugin na nga ikaw ra. Kay kagustuhan mo na ni mo. Dahil Uy, hala! Unsaon pa na? Unya, mapatyan kasi mong papaan na, day kun may baw siyang mabdus ka niya, dili barugan ni Dale. Hambot lang, day. Galibog na kay ko sa kong buhaton. Atuan na lang ang pamilya ni Dale, day, uy. Sultihi ang mama ug papa nga mabdus ka. Ug si Dale ang amahan. Maayo ka, day. Unsa? Mabdus ka? O dili barugan ni Del? Oh, tita. Tito. Sorry kayo din yung ani ko. Masayod si Dale nga mo ani ko ron sa inyo kay... Ay ba, bakit ko masuko siya? Gusto mo kung unta di ipakuha ng akong gimabdus. Pero dili ko masugot. Ay, intawon. Kada kong saan ang iyang nahuna-hunaan. Ay, huwag na ko mahibaw sa angay kung buhaton anang anak ni mo. Salbahe si bata. Nanay, hubay pag-abot. Oh. Dale! Andrea, niya ka? Hoy, ikaw ba? Gagog yung ka, no? O sa plano mo, ha? Imong ipakuha ni bata? Nabuhay na ka? Naunsa ka naman in town, Dale.
Gipadako man unta mo na mugtarong kamong managsuon. Pero ambot og diin ka kuha anang imong kinaiya. Imong mga igsuon, dili maningon ana. Ikaw ra gay nalahi. Hoy, barugiling imong gibuhat, Henry, ha? Kay kung dili, palayason ka mo din ni mama ni mo. Ayaw mikso pa ka, Dale. Kana kung naapa kay respeto na mo isip imong ginikanan, barogi ang imong gibuhat. Ma, Dale, salamat ha nga. Nausab ka gyud para namo ni Inday. ako mo'y angay magpasalamat mo, Andrea. Tungod kay, wagid kami give up nako. Tungod kay love kaayo ti ka. Ug buhaton ko ginaang tanan. Aron dili ka lang magmahay nga gipakaslan ko nimo. Oh, kadiyot. Uy, si Bayronim din nanuwag. Hello, bye. Oh. Mau ba, bye? Sige. Okay. Manangit ako sa kong asawa, ha? Lagi. Matix lang ko nimo. Sige. Bye. Nga naman ko na dong. Unsa may tuyo ni Ronnie? Day, kuan kanang okay ra nimo nga muadto ko sila. Birthday mo di sa asawa di ay. Taod-taod nam sa good mi nga wa mi magka-jam sukad na nga minyo mi. Mao ba dong? Okay ra oy. Basta ayaw lang pagpagabi ug maayo ha. Ug ayaw sa palabig inom. Oo, uy. Kuyog na ka na ko day. Ayaw na lang dong uy. Anira ko sa ato. Wa pa ba'y tuig si Inday. Ibaw na sa kaaning imong anak. Dili ganahan og saba. Mausad. Pag-amping dito ha. I-greet na lang kong happy birthday sa asawa ni Ronnie. Sige day. Love you. Bukis akong pinangga, bi. Bibi. Love ka ni Papa, nak. Balik ko rin sa Papa, ha? Sige na lakaw na. Gali ko gusto magabian ka. Sige, day. Maayo gani kay na okay ra gyud mong Dale day no? Maulagi day. Nalipay gid kaayo ko siyang gipakitang kausaban day ay. Dili na parehas sa una. Maulagi. Kay kun ako mo ay nasa imong lugar niya, parehas gihapon siya sa una. Na, dili gid na magsilbi na ako. Makigbuwag gid lagi ko ba? Bahala na. Lahi sa daday. Kay ako, mo-fight man gid ko. Bahalag lisod, bahalag sakit. Lahi gid day. Kay ako, bisag unsa pa nako ka in love sa usa ka tawo, pero kung tan-aw nako, ako ra mo ini-fight sa mong relasyon. Aw dili pugson uy. Lisod pod kun ikaw na lang mo nahigugma sa imong pares, di ba? Unya siya wa na. Day, Day, anang ko pa butas panihapon, ha? Birthday sa kong kauban sa trabaho. Nangimbitar. mao ba dong? Sige dong. Sige na. Ato na ko.
Kaya tingalig maliit ko. Bye. Sige, Amping. Ay. Sa gunso na sa diya mga lakaw. Halos na lang kani, dili man ang hid. Oh, nilakaw na sa di ay si Dale, Andrea? Ma. Ay, naunsa bayain tao ng bana ni mo eh. Nigara naman sa sugod. Ma, Bisag ako ng anak si Dale. Pero wa ko'y salig sa mga lakaw anak niya. Panidin ang bana ni mo. Tingalig doon na nagikabuang ang lain. Ma. Nakatuog na siya. Nganong kikulbaan man ko. Ang iyong cellphone, naadapit siyang unlan. Akong kuhaon. Maghinay lang yun ko kitigalig makamatngon siya. Nakuha ko na. Mamasa ko sa iyong messages. Halos, gikan man ni Ronnie tanan ni message. Akong basawan na. Nahibaw ko sa imong kabuang bay. Traidor ka nga pagkaamigo. Nga nung nagka-text man si Ronnie kingon ani ni Dale, nga suod man kaayo sila o kauban pagit sila sa trabaho. Unsa man ka na istabo. Nakaluto na ko sa itong pamahaw. Dali na. Kaon na. Uy, wow! Kulami ko na ni. Tusinog itlog. Oh. Ano naman ka? Doon na kayo problema? Dong, naalam ko ipangutan na ba? Ano sama na? Samtang natuog manggod kagabi akong gikuhang imong cellphone og Oh. namasa ko. Ha? Nakita na ko ang message ni Ronnie. Giteksan man kaniyag traidor. Ngano? Oh. Doon ay problema? Oh. Ay, wara to eh. Gara-gara na nga takes niya eh. Dale, tingaligwa ka lagi sulti na ko. Wala lagi. Kaya ba ni mo ko? Sunod, ayaw pang hilabot o cellphone ha? Kay, di na bagay ko manghilabot sa iyo mo. Dale, Kung dili pa nga mukaon, pahawa na sa kautabangan me. Magkaguba kag adlaw na. nahibaw kong to nakagitago na ko, Dale. Nasans na kong to nakagigitago na ko. Uy, nakaman lagi din sa gawa sa mong pisina, Andrea. Nagpaabot na si mong may laking bana. Gabi naman, wak pa na mauli sa inyo. Maubang niya ka, tuhon kay nagduda ka. Ronnie, unsa na pagkastorya ha? Wapa mo ka. Nya, lami pa sa tanawon.
Murag wa kagig anak. Ronnie, mahimo ba? Buhi ilang ko. Imo na ko naghikap-hikap akong bukton. Ano magbantap mo ka ng imbana, eh? Buwak may ayo. Ronnie, unsa ba? Buhiing ako asawa, bay! Dili ka ang imbana. Buhiing ako asawa! Taylor, lumaos ko na! Buwak ka! Sabay ko na! Ronnie, please, udong na! Ha? Dili ko pwede humikap sa asawa. Kung sa ko asawa, pwede ka humikap. Ha? Taylor, sabi ko tinuod. Andrea, parehas ng gibuwag sa mga pares. Sige, pangutanan ni may laki yung bana. Kuha ba si tago ni mo? Ang sumamay akong buhaton. Ikuwang pa ba? Andrea. Sorry. Ano ba po? Habi ba na kung nagbago ka na, Dale? Ay, ano man dong? O sabay sa nako ni mo. Uy! Okay sa... Okay sa, day. Niyan ako sayop. Sakit kayo. Sakit kayo, Dale. Andrea, kung gusto ka nang mupahawa o mubiya sa akong anak, dili ko ikaw mabasol. Wa kay angay kabalakan tungod kay nakasabot kaayo ko nimo. O ngano? Tungod ba kay anak ti ka nagtuo kag mulaban ko nimo, ha? Kung ako pa ang naas lugar sa imong asawa, Dale, hagbay ra kong nibiya nimo. Ambot kong giunsa nimo paghuna-huna. Pamilyado ka na. Wa ka makonsensya sa imong gibuhat, ha? Samtang imong asawa nagpaabot nimo sa pag-uli, ikaw nagpalami sa lain. Asa naman imong utok, ana, ha? Maong ikaw, Andrea. Biya kung tanaw nimo maoy sakto. Basin pag makaamgo na ni siya sa iyang sayop. Day, siluwag mo. Siluwag mo, day. Oh, unsa na may desisyon nimo, Andrea? Ma, dili na ko kaya. Oh, Kung nasakitan ako sa gibuhat sa imong anak na ko, ma. Mas masakitan ko kumuha siya singpit na ko. Andrea, Wa ko nagpagasal ni Dale, ma. Aron mo give up lang sa ingon ini kasayon. Bana na nako siya og may anak na mi. Dili ko gustong i-give up ang among kamilyoon. Dili, ma. Andrea. Nahibaw kong dili tanang asawa, parehas og mindset nako. Siguro para sa uban, makalagot huna-hunaon. Kay lagi, martira ko no kaayo ko. Pero mahal nako si Dale. Sakit man, pero malipayon ko uban niya. Dinhi na lang putog, daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalan, kaagi ni Andrea nga taga San Carlos Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakarahan kapag ako ay nagmahal.
Ang mong kaagi kibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala ug mga sukit ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.